Ang akong takna duol na. Ako nakasabot nga kamo huyang, nga kamo dili makasabot sa akong tanang pulong nga gisugo kanako sa amahan nga isulti kaninyo karon. Pamauli kamo ug palandonga ang mga butang nga akong giingon. Ug pangayo sa amahan sa akong ngalan aron kamo makasabot ug maandam ang inyong huna-huna alang sa ugma ug ako moanhi pag-usab. Apan karon mobalik ko sa amahan ug ako magpakita sab ngadto sa nawala nga mga tribo sa Israel. Kay sila wala mawala sa amahan, kay siya nasayod asa siya midala kanila. Ang akong kasing-kasing puno sa kapuangod kaninyo. Aduna ba kamo dihay mga masakiton? Dada sila nga ri. Aduna ba kamo dihay bakol o buta? O pungkol, o angol, o sanglahon, o dili makalihok, o mga bungol, o gitakboyan sa bisan unsang sakit. Dada sila nga ri ug ako moayo kanila. Kay ako naluoy kaninyo. Ang akong kasing-kasing puno sa kaluoy. Kadungog ka ba sa akong tingog?